Grupo sa taxi operator sa Cagayan de Oro City na balaka sa ginapaabot nga pagsulod matud pa sa kumpanya nga magpadagan og mga electric vehicle taxi sa syudad. Ang detalye sa report ni James Paulo Yap. Hugot ang pagbabag karon sa Cagayan de Oro First Taxi Drivers Alliance kon Kafitada sa laraw nga pagpasulod sa usa ka dakong kumpanya nga gusto matud pang magpadagan og electric vehicle taxi sa syudad. Tungod niini, nagkahiusa sila aron magpasa og petisyon sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board 10 aron pugngan ang planong operasyon samtang aduna pay mga butang nga buot una nilang klarohon. Kining langyaw nga corporation gikan sa Vietnam magpadagan kini sa amo dinhi sa atong dakbayan ug sa Region 10 og mga sakyanan nga wala gani may makonsulta. Dugang pa sa Kafitada nga adunay 300 ka mga electric vehicle taxi ang planong ipadagan sa maong kumpanya ug mahimo kining kompetensya sa kapin 2,000 na nga rehistradong taxi nga daan ang gapamasada sa syudad. Pagpasabot nila nga dili man kuno sila supak sa paggamit sa electric vehicles. Inay suportado kuno nila ang Electric Vehicle Industry Development Act o ang EVIDA Law. Gani aduna na kuno sila ginaistorya nga usa ka electric vehicle provider aron nga masunod ang maong balaod alang sa mas environment friendly ug moderno nga mga transport vehicle. Ang among panlantaw namo nga in about 2030 no sa 2030 ang major dinhi sa mga taxi this whole Philippines will be electric vehicle na gyud no. So murag makaya man kay tungod ang LTFRB nagpadala og mga panpod nga supporting the EVIDA Law no sa which is kaning tanan nga mga bagong mga franchise karon will be pure EV na gyud siya. Nganong ihatag man nimong langyaw nga naman day existing nga mga taxi organization, taxi cooperatives, transport operators. Sa usa ka statement nga gipadala sa LTFRB 10 sa GMA Regional TV1 Mindanao, ilaman kunong girespeto ang mulo sa taxi drivers ug operators sa syudad. Ginatunan kuno sa ahensya ang balanse nga pag-implementar sa EVIDA Law ug ang pagprotekta sa panginabuhian sa existing transport operator sa syudad. Nakatakda sab kuno nga makighinabi si LTFRB Chairman Attorney Vigor Mendoza sa mga transport operator sa rehiyon aron formal nga dunggon ang ilang mga reklamo. Kauban si Makoy Sempron, James Paulo Yap, 1 Mindanao.